C. Cat. Say sunod sa C. E, B, C. D. Sunod sa D. Say sunod sa D. E. Sunod sa E. Sunod sa E. E. F. Sunod sa F. G. Sunod sa G. H. Sunod sa H. Say next sa H. H. I. Sunod sa I. Buto-buto na lang po. Sunod sa I. Say next sa I. Cyrus. Next sa I. J. Sunod sa J. K. Sunod sa K. L. Sunod sa L. M. Sunod sa M. Say next sa M. N. Sunod sa N. Say sunod sa N. O. Sunod sa O. P. Sunod sa P. Q. Sunod sa Q. Say next sa Q. R. Sunod sa R. Sunod sa R. Say sunod sa R. S. Sunod sa S. Say na sunod sa S. T. Sunod sa T. Oh, U. Sunod sa U. Say sunod sa U. Tagisig ko ulit, papa. Kulgi. Tulia. Oh, V. Pero, sunod sa V. W. Sunod sa W. Say sunod sa W. Say sunod sa W. X. Sunod sa X. Y. Y. Sunod sa Y.